sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, Trinidad Santissima Dios ug Ginoo ko, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mituo ako kanimo Dios sa kamatuoran, nalilita ko maglimbong misalig ako kanimo nga makagaham sa tanan, nga nagigugma ako kanimo labi na sa tanan nga Dios nga maayo, walay ingon, nasakit o yamot ang buot ko, kay nakasala ako nimo Dios ko, maluluyon kay takos ikaw higugmaon, nagasad ako kanimo Dios maluluyon, dili na ako magpakasala usab busa, nagpakiluoy og pagsaylo ako kanimo sa akong mga sala nga tanan, nagatawad ako magadayeg sa ako nagadayeg o hataas o yamot nga Ginoo, idlaw ako sa pagkita kanimo Diyos ko. Nagapasalamat ako Diyos ko kay gipili mo si Maria Santissima nga babae nga tanan, pagkainahan mo kay maoy labing takos angay kasing-kasing mo Diyos ko. Ipuno gidagayan mo Diyos ko ang kalagang lawas ni Maria Santissima sa mga hiyas sa katahom sa kamahalan ug sa daghanan ng mga grasya nga takosog angay sa bansa. Pagkainahan mo kutob sa pagkamaon niya nga mao ang panamkon ni kaniya ni Santa Ana nga inahan tungod sa pagigugma mo nga walay ingon, santos uyamot inahan mo Diyos ko, nangamuyo kaming tanan atubangan sa kamahalan kapag ay Diyos ko, maluoy ka, palingi ang mga kaluluoy sa mga kalagnamo, aron mamaayo dahil ang among kasing-kasing igayon pag-alagad kanimo, Diyos kutob sa kamatayon. Amen. Magimaya kahari inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis ikaw gilauman namo, magimaya ka, magapanawag kami kanimo, ginginlan ng anak ni Eva, nagapanghupaw kami, nagagulo, nagahila kami, niining mga walong naluhaan, na namo mga lampo, lingi ka namo ay mo mga matag malulayon, ug matamis kanimo niini, pakita ka namang imo anak ka si Jesus, ang mahal na buhay sa tiyan mo, ay maanghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria, iyan po kami santos inahan sa Diyos, aron kaming takos sa mga gisaan ni Kristo. Ikaduha nga kadlaw, pagunahon na kita nga si Maria Santissima, sa gipanamko na si Santa Ana, kitahom mo sa atong Ginoong Dios sa mga bertudis nga nagatarong sa kalagipuno sa grasya, kabuutan, ug sa pagkalamdag sa kaalam, busa sa tiyan pa sa iyang inahan, nakaila nga daan labi na mga sa taas nga kerubinis, nga serapinis na mga angheles nga tanan, o labi pa uyamot nga patriarka, sa mga manalagna, sa mga apostoles, sa mga doktores, ug labi pa gayud ang mga lalaki, sa mga babae nga tanan atong Ginoong Dios, nga nahigugma kaniya sa hingpit na pagigugma sa tiyan sa iyang inahan, o bisan dili arang makapamulong sa iyang baba ang iyang nahuna. Nagapasalamat sa Dios sa dakong pagpaubos, nagadayeg na sa Dios og sa hinaw sa anak sa Dios, iya usab mga anak nang nagaligad o nagauraray si Maria Santissima sa santos nga tiyan ni Santa Ana, ug ang iyang kasing-kasing nagadaang nauyamot sa pagkagugma sa atong Ginoong Dios. Busos.
tigampo mo kami santos nga inahan sa Dios aron kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Isunod nato ang nobena sa Divino Justo gikan sa Bicol. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.